Mga dili aprobado nga mga rebulto sa Santo Niño gipa-surrender o gipangsunog mga kabombo. Nahitabo kini dito sa Diocese of Lawag. Giingong dili aprobado sa Roman Catholic Church ang mga Santo Niño nga gipangdukdok, gipanggupok o gipangsunog tungod kay matod pa dili kuno ni sila aprobado sa kanani ang simbahang Katoliko unya kini mao nga mga image na sagula na sa tinuuhan sa mga pagano o paganism mga kabombo o feng shui o uban pa mga practice no o kulto ang nigamit nining maog mga Santo Niño mga kabombo gisagulan og gahom-gahom swerte-swerte aron dali mahalin ang mga Santo Niño nga gibaligya sa mga negosyante og santos mga kabombo mga negosyante og rebulto. Ang maong mga rebulto iya kana sa dautan iya kana sa demonyo mga kabombo. Hinungdan nga giawhag ang mga tao nga i-surrender ang mga rebulto sa Santo Niño nga dili aprobado sa simbahan nga Katoliko. Nagpasidaan na daan ang taga Catholic Bishops Conference of the Philippines sa CONCBCP regarding niini sukad pa kaniadto apan gibendisyonan gihapon kini sa mga pari tungod kay kasagaran majority sa mga pari wala masayod niini o dili sila eksperto sa exorcism o spiritual warfare mga kabombo. Dili eksperto ang mga pari anang exorcism kuno. Pero sa pagkulikta sa sibot, eksperto gid ang pari anang love offering mga kabombo. Mga gidili nga mga santos, mga gidili nga mga Santo Niño sa simbahang Katoliko. Number 1, Santo Niño nga giritualan sa mga occultist or mga kulto, mga kabombo. Ngay mga kulto nga grupo apan gasimba gaampo gyapon sa aning nga Santo Niño apan ang Santo Niño giampuan dili kuno mao nga Santo Niño nga aprobado sa simbahang Katoliko. Diya number 2, Santo Niño de la Suerte o Santo Niño nga naay langgam. Nadel Santo Niño nga naay langgam. Santo Niño nga naay langgam o grapes. Naay grapes kuno. Santo Niño nga naay langgam, Santo Niño nga naay grapes, Santo Niño nga naay butanganan sa sensiyo, bawal na, gidili na sa simbahang Katoliko. Angay ng sunugon. Santo Niño de Palaboy. Santo Niño de Palaboy. Mura man kanang duaan nga kanang munyika nga bata mga kabombo. Santo Niño de Palaboy. Green nga Santo Niño, bawal. Klarohan number 4. Green color sa kapa sa Santo Niño, bawal kana. O sinina sa Santo Niño nga color green, bawal kana. Santo Niño nga ang sinina color yellow, bawal kana. Santo Niño nga naay bakos o kalo, bawal kana mga kabombo. Santo Niño nga naghubo, bawal kana, bawal kuno. Nya sa Cebu City ra ba? Panahon og naatay sinulog after 1 week, natay gitawag og hubo. Natay gitawag og hubo. Ang Santo Niño gihubuan kay giilisan mga kabombo og sanina. Usa man ni apil ba ni or dili? Kay number 5 Santo Niño nga naghubo, bawal kuno nya. Ang Cebu City narabatay ritual gitawag og hubo. Human sa Sinulog Festival, natay gitawag og hubo mga kabombo, nga din ang Santo Niño hubuan unya mag-ilisan mga kabombo. Santo Niño de la Sacristan, bawal po na. Santo Niño de la Sacristan kuno. Kadaghan bang klase sa Santo Niño karon mga panahon na mga kabombo? Ang giaprobahan nga Santo Niño maura nang mga Santo Niño nga naa sa mga parokya, mga venerated nga mga Santo Niño sama sa Santo Niño de Cebu, Santo Niño sa Cebu o Praga, o Santo Niño nga naay globo. Kabantay mo nang Santo Niño nga ang babaw siyang pad dunay globe mga kabombo. Nya nagpeace ang sign o nya ang babaw na ay corona. Mao na aprobado sa simbahang Katoliko. Kanang dunay globe ang babaw siyang pad
unya dunay corona mga kabombo, unya yang kapa puwa mao na tinuod aprobado sa simbahan katoliko nga Santo Niño mga kabombo. Ang ayan kuno nga dugmokon unya sunugon ang mga Santo Niño kining gitawag og Santo Niño de la Suerte og Santo Niño nga palaboy tungod kay bawal kini sa mga simbahang katoliko. Ang exorcist sa Diocese of Lawag, Reverend Father Danilo de Varas o case officer Brother Fernando Pascual padayon nga mudawat og mga Santo Niño nga dili aprobado sa simbahan kay ila kining pangsunogon mga kabombo og naa mo ani hala surrender na og naa mo ani nga matang sa Santo Niño surrender na no kay iya kana sa daotan, iya kana sa yawa, gigamit ko na skulto mga kabombo. Apan nga naman, nunay pare nga mo benediction ani. Minitahan man sa pare, ang pare uban po, wapoy alamag. Ang uban pare makabombo kay gapa sa pulsa, love offering, gapa sa ihog sa sibot, no? Wala magunahon na nga unsay mga gidili sa simbahang katoliko mga kabombo. Na uban mga pare, way hadaw sa kini mga pulong sa Dios mga kabombo. Ang bitaw, mas may pa ni mga